Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo nga magkasinabtanay ang atong katawhan, magpatalinghog unta sa Ginoo, labi na gyud higugmaon unta nila ang pag-alagad sa atong isig katao. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagis pagpamalit aning mga slots, punon unta sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan matag adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan subay sa imong balaod sa gugma. Himua nga mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo aron mudangat kami nganha sa kinabuhing tunhay kay alang niini imo kaming gibuhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga panultihon. Tumanon gayud sa Dios ang iyang gisaad. Sama siya sa usa ka taming alang niadtong mudangop kaniya. Kun moingon ka nga nagsulti siya sa wala niya isulti, ipailagayod niya ang imong pagkabakakon. O Dios, nangayo ako kanimog duha ka butang. Ihatag intawon kini kanako sa dili pa ako mamatay. Ipahilayo ako sa mga limbong ug bakak, ug ayaw ako himuang dato ni kabus. Hatagi lamang ako kalanon nga igo ra sa akong gikinahanglan. Kay kun hatagan mo ako sobra, tingali unyag mo ingon ako, nga wala ko na ikaw kinahanglana. Apan kun kabus usab ako, tingalig matintal ako sa pagpangawat ug mapakaulawan ko ang Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang imong pulong, o Ginoo, usa ka suga alang
sa akong mga tiil. Ang imong pulong, O Ginoo, usa ka suga alang sa akong mga tiil. Kuhaa ka nako ang dalan sa kabakakan, ug hatagi ako sa imong balaod. Ang balaod sa imong baba, alang ka nako mas bililhon kaysa linibo nga bulawan ug salapi. Ang imong pulong, O Ginoo, usa ka suga sa akong mga tiil. Ang imong pulong, O Ginoo, nagalungtad sa kahangturan. Malig-on kini sama sa kalangitan. Sa tanang daotang dalan, gilikay ko ang akong mga tiil, aron maampingan ko ang imong mga pulong. Ang imong pulong, O Ginoo, usa ka suga alang sa akong mga tiil. pinaagi sa imong kasuguan, nakabut ko ang puangod. Busa gikayugtan ko ang tanang bakak nga dalan. Ang bakak gidumtan ko o gikayugtan. Ang imong balaod akong gihigugma. Ang imong pulong, O Ginoo, usa ka suga alang sa akong mga tiil. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Gitigom ni Jesus ang napulog duha katinun-an og iyang gihatagan sila gahom og otoridad sa paghingilin sa tanang mga yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit. Unya iyang gisugo sila aron magsangyaw bahin sa gingharian sa Dios ug mag-ayo sa mga masakiton. Mingon siya kanila, sa inyong panaw, ayaw kamo pagdalag bisan unsa, ayaw pagdalag sungkod, ni puntil sa limos, ni pagkaon, ni salapi, ug bisan ganig ilisan.
Bisan asang balaya kamo dawaton, pabilid kamo didto hangtod sa inyong pagbiya ni adtong lungsura. Ug bisan diin nga ang mga tao dili mudawat kaninyo, biyai kanang lungsura ug taktaka ang abog sa inyong mga tiil agig pasidaan kanila. Migikan ang mga tinun-an ug miadto sa tanang balangay, nagsangyaw sila sa maayong balita ug giayo nila ang mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Unsay makasulbad sa tanan natong problema? Ang kadato o ang kakabos? Sige, tubag. Unsay sulbad sa tanan natong problema? Kanang madato ta o kanang mahimotang kabos? Wa mo'y tingog, galibog. Ang Ginoo mianhi sa kalibutan aron iyatang luwason. Luwason sa tanang problema nga gihatag sa yawa. Daghan kay problema ang gahatag ang nagproblema ang yawa. Sige, lingay mong tupad. Ina kay problema? Naay problema? Naay yawa dool nimo. Na. Nya unsao man na pagsulbad? Mo na si Kristo niingon siya sa mga apostoles, tagaan tamog gahom, tagaan tamog otoridad. Para unsa man tong gahom ug otoridad, ang gauna gyud pagpapahawag yawa. Nya ikaduha, kay mao sa nila ang problema, ang pag-ayog masakiton. Kay ang una gyung ihatag sa yawa nato nga problema kana gyung sakit o kasakit. Yawa gyud po gahimo ana. Mo na papahawaw sang yawa haron ka nang iyang gihatag nimo nga problema, mawagtang sad na siya. Pero ang imo ang ato gyung hunahuna kana ra gyung pag-ayo sa atong sakit, pagwagtang sa atong mga kasakit, unya ang yawa wa nato papahawaa. Unsa may resulta? Magbalik-balik na siya ang imong sakit o kasakit, magbalik-balik. Parehara ko na nang to sa imong balay. Kada uwan, magsahod kag balde, sahod kag planggana. Tuang ang uwan, wa na sad kay isahod. Uwan na sad, sahod na sad ka. Nya magsikag reklamo, sus, kato. Unsa man gi sakto unta? Mamalit kag daghang planggana, malit kag daghang balde, kay mapuno man tong una nimong gibutang, or padak-an nimo imong planggana, padak-an nimo imong balde nga isawd. Dili ilisi tong buslot nga atop. Parehas una dinis atong simbahan, sawd naman tag mga balde diana, ana. Kay nagsigi naman tog agas diha, labi na dito sa among kwarto. Muragog sandayo nga kanang kusog kay bulog. Nang sa itong gibuhat, ang una itong gibuhat. Namo to ba mo ta to nga buak to di ato mga kisami na nagbitay na to diha. Ang bag-o pa man kay to, tulo pa man lang to katuig tong buildingan na to. Kay sige mag tuon tubig. Ang sa itong gibuhat, ilis ang atop. Karon ito, to rabagyapon usahay. Awa na dito gikas atop na sobay na mga bongbong na day mga buslot nga kanang giagias kurente, labi na dito to may kanopi musod nga ri ana dia mo ambak di anang kuan. Ang mga kuan na sad butanganan na sa kanang buslot ba pangita atong buslot, pangita ang hinungdan ngano ning naaning sakit o kasakit ang yawa, unaha gyud papahawa ang yawa. Nakaron unsaon man papahawa si yawa? Sa atong unang pagbasa niingon diri, ipahilayo ako sa mga limbong o bakak. Kaya kanang iyawa, limbongon, bakakon, gina.
ug ayaw ako himuang dato ni kabus. Okay. Hatagi lamang akong kalanon nga igo ra sa akong gikinahanglan. Amo na ang pag-ampo nga gitudlo ni Kristo, ang kalanon namo sa to. Pihat dili ang kalanon namo naisumpay ana. Oh, ay nagkalimti. Mingaw mo sa kaangkalan o na mo, ihatag na mo karong adlaw. Imo mo nang ikalimtan. Na day specific. Ang kalan o na mo sa matag adlaw, ihatag na mo karong adlaw. Amo na ingon siya. Hatagi ako sobra. Tingali unyag mo ingon ako nga wala ko na ikaw kinahanglana. Apan, kung kabos usab ako, tingalig matintal ako sa pagpangawat o mapakaulawan ko ang Dios. Okay. Nay akong amigong pare nga niingon, Father, sayop man ang imon si Gigwali, abot komedya ba tong iya? Nganong mo ingon man kang kabos gyud, literal ra kay nastanan. Kay kung kabos ka, mangawat man sa di makasaa sa ka. Ing na lang igo-igo. Di ba? Mao masagi na inyong tubag. Ang sabi inyong gusto, dato mo o kabos? Sige. Ready go. Ang say gusto ninyo, madato gyud mo o makabos? Igo-igo gina. Maog ginay ato. Sakto kayo ang gisulti diri sa Book of Proverbs nga igo-igo lang, dili sad ko dato, dili sad ko kabos. Kay kun himuon ko nimong dato, ako na unyay murag Ginoo, himuon sa kun nimong kabos, mangawat unya ako. Pero unsa may interpretasyon ni Kristo anang igo-igo? Unsa may iyang translation kay siya makapahimo natong gitawag ana bag igo gyud ba sa kasuguan. Ang sugo ni Kristo para maigo nang kanang gitawag natong igo-igo nga dili ta madato, di sa ta makabos. Ningon siya, sa inyong panaw ayaw kamo pagdalag bisan unsa, ayaw pagdalag sungkod ni puntil sa limos, ni pagkaon ni salapi, og bisan ganig ilisan, bisan asa kamong balaya dawaton, pabilin kamo didto hangtod nga mobiya kamo niadtong lungsura. Unsa man iyang instruction sa iyang apostoles, mao sa niyang instruction nato, gisunod ni nila ni San Roque, nilang San Vicente, San Francisco de Assisi, tanan nga mga santos o mga santosonon, gisunod ni niya nga instruction. Unsa may inyong tan-aw ani? Mao ba ni ang inyong gipasabot nga igo-igo? Ha? Mao ni ang inyong understanding sa igo-igo? Kaya di mo inyong understanding, di kita kaigo. Oy, tubag. Kanang dili ka padadon o di ka patigomon og kwarta, way sudlanan sa kwarta, way pagkaon, way ilisan, way sandalyas. Mao kuno na ang atong lifestyle. Unsa man na? Igo-igo na o dili? Husga. Sige, swing. Dili oy. Kaning gidescribe ni Kristo nga mo'y atong panaw, mauni kinabuhi sa purtig yung kabusa. Timawa, sunang kay way sandal, way sungkod, way ilisan, way kwarta, way pagkaon, wa say sudlan naglimos. Arang-arang pang makililimos kay naa pay sudlanan. Di ba? Kani wa gyud. Wa. May pang makililimos kay naa pay ilisan, magdadago na sila putos. Kaniwa gyud. Mauday na ang igo-igo. Mauday na ang tinuod nga meaning sa pag-ingon, ayaw kong himo ang dato, ayaw sad ko himo ang kabos. Mauday na pasabot. Ngano man, kay kung magdana gani kag pagkaon, magdana kag kwarta, nananas imong utok ba? Magdakop pagkaon kay basig gutomon ko des unahan. Para lang ko ni karong adlaw. Magdakop
kwarta kay may nalag na mapalit-palit na paingon sila makabangga niya tagmani natay ikabayan ana uy magdasa kog sandal uy kay maputol unya ning akong sandal wa na ko kuan magdasa kog sungkod kay may nalanang duolon tag iro natay ikahapak-hapak manalipod tas atong kaugalingon ana man ano dili gustos Kristo ana ngano man naghuna-huna na ka sa imong security. Ikaw na maoy nagpakaginoo. Di ba? Mao na iyang gilikayan diri na kun madato ko basig din niya ako musangpit nimo. Maghuna-huna na niya ako nga ako maoy Ginoo. Kada bang magsugod na ka, kuralon ko ni akong balay kay haron di kasod ang mga kawatan. Ako ning ligonon akong doorknob. Ako ning himuong arang-arang akong sakyanan kay sus di ra ba ko kayo. Hubakon ra ba kong sakay niya ko ana mga jeepney. Hubakon unya ako mamatay unya ako. May ning mopalit kog akong sakyanan. Ana, nanana nimo ba kanang gitawag og personal security. Musugod na gani na ang yawa gahonghong na siya nimo nya sa hinay-hinay maunanay mo hinay-hinay pagkuyamang hangtod nga moingon ka maayo man sa diay nga daghan-daghanon ako akong kwarta maayo man sa ikakita nimo sa imong puntil ba nga niburot na inindot man sa diay na kwarta ana ay mo na tong daghanon nya moingon din ka may man sa diay nga baguhan ako akong sakyanan murag nindot sa isakay anang tag kani akong sakyanan karon pila to nang kanang Innova pila to palitan na mga ako man natingali sa data o kwentahon maabot mga 1.2 million ana sakyanan nindot man sa diay isakay tingali og kaning sakyanan nga tag 5 million ana naka niya sa sige nimong sakay-sakay 5 million na sakyanan ka nindot man sa di ay tingali mo palit ko anang tag 10 million na 10 million na hangtod ingon ka may sanang ko anda tag 20 million na makay natigom sa imong puntil 20 million nya din aka mo us-us diri kay nga naman makatilaw na gani ka atong taas-taas magsige na kag pangandoy sa sunod unsa may gustos Ginoo nga ang muhatag di ay nato sa gitawag og igo-igo mao ang Ginoo munang niingon siya ayaw mo pagtigom para sa inyong kaugalingon ako'y muhatag ninyo nya kun ako'y muhatag kanunay gyud ng sobra gyud ang ihatag sa Ginoo nato siksik liglig umaapaw mao bitaw ang kadaghanan gyud nga nagtuman sa sugo sa Ginoo kanibang gitawag bag buhat sa pagpangalagad kay mao man ginay sugo sa Ginoo buhat sa pagpangalagad kasagaran gyud og ingnon ko lang pulo nga 100% sa mga lagad sa iyang isig katao daghan yung kwarta hilingay mong tupad inamutuo ka basta mga lagad lang kas imong isig katao mo daghan gina imong kwarta nanglitan kining tanan nga mga government positions dinhis atong nasod gikan sa presidente hangtod sa barangay konsehal unsa man na nga posisyon unsa man na nga mga opisina unsay tawag ana public servants office mga opisina na, mga ranggo na sa mga taong nangalagad sa katilingban. Naabay daghang kwarta diha, purting yung kwarta. Unsa man sa ning posisyon nga lingkuran gikan sa Santo Papa hangtod sa mga pastor. Mga pastor ba kanang dili na Santo Papa? Unsa man sa na kining niya sa simbahan? Mga religious leaders unsa man sa nang among posisyon mao gihapon public servants naabay daghang kwarta dinhi purti gyapong kwarta nya mailhan na nimo ang tao ang servant nga naglingkod sa mga opisina magobyerno man or masimbahan mailhan na nimo
ang nagtuman aning maong prinsipyo nga niingon, Ginoo ayaw ko himo ang dato, ayaw sa ko himo ang kabos. Nya nagtuman aning sugo sa Ginoo nga papahawaa ang mga yawa, ayuha ang mga masakiton. Ngano man sa ilang paglingkod ni anang ilang posisyon, di gid na sila madato. Dili gid na sila magsigig pangandoy og kaha magbuhat anang mga balay, mga sakyanan, mga kwartang milyon-milyon, bilyon-bilyon, di na sila magsigi og kanaganing kanang party-party, disco-disco, di na sila ana. Nga naman, ang opisina nga ilang gilingkuran is for public service. Ang simbahan, kining atong kolekta, kining inyong mga donations, kining atong slat-slat, dili paniigo aron itabang sa mga nanginahanglan natong mga parishioners. Dili igo. Pero may gutang ma-short din Dako-dako biya kita dinig income. Abilis ko ta dinig kanang ikada nako report ninyo das mga slat-slat. Abilis biya ta dinig mga 7 million kada buwan ang musod nga kwarta dinhi. Sa pagkakaroon ba? Ambot ka ugma pabakay musod. Pero ang mangayo nato dinhi, ang tanan nga atong gitabangan mudagan sag 9 to 10 million kada buwan. Kung ato ginang hutdog tabang, wa na gitay mahimo. Wa na oy, pangutan na by record. Naman na diha tanawa. Ikala kadako gud aning kwartaha pa der. Bisan ako gidakuan man ko. Pero gamay ra kay siya ikumparar sa panginahanglan sa tong katilingban. Ang atong nasod dagko kay silang budget og tag trilyon pero ila ginang gamiton haron itabang sa tanang panginahanglan sa atong nasod, gikan sa infrastructure ngadto sa mga pagkaon, ngadto sa edukasyon, ngadto sa mga healthcare, hasta funeral nga mga panginahanglan sa atong mga katawhan nga mga kabos. Dili na igo samot na yung ila pag ginang isod sa ilang puntil. Musamot yung kalisod. Kung kaming mga pari gika Santo Papa nga ri padong sa ubos hangtod kanang tanang mga pastor magpadato nalas kaugalingon, mga nindot na kaig sakyanan, mga nindot na kaig mga balay, naanay mga mansions nga ipangtukod, mapubrig samot ang mga kabos. Og ang ato mga government officials magpadato silang kaugalingon gikas presidente hangtod sa barangay konsihal, magpadato nalas kaugalingon, mga pobre gyud ang atong nasod. Muna wa nay klarong karsada kanang ingong farm to market, di na mga human, di na mahuman, igo rang moable. Usahay ang simintohon kuno 6 ang iyang width, karon 3 ra ang gibuhat. Imbes nga 10 or 12 inches ang gibag-on sa simento, gihimo na lang 3 or 4. Igagis dump truck, buak na. Imbis mo tangag kabilya, ibo-bo lang dito, nangatipak na. Nga naman, kay ang gipuno nila, ang ilan namang puntil, nagdamag puntil, na amang kabalaka nga unsa niya kan-o nakuugma, wa man mo salig sa Ginoo sa atong amahan, nga maoday mo provide. Maoy mo provide. Mo nang di na hinoon katabang kay kunaan na kay puntil nya ikam oy nagkupot sa kwarta para i-distribute ngadto sa mga kabos sama ani mga opisina sa gobyerno, opisina simbahan, position of authority and power to disperse, to disburse para sa panginahanglan sa katawhan, pero naa na kay imong personal nga puntil, imo gitong gamay-gamayon og hatag kay di amang kay gisod nya wa ra ba ni limit ang imong puntil. Why limit? Mao na karon gi-expose diha sa atong social media. Di na ta makinahanglang mag-mention tag mga ngan dinhi og mga tinuod man na kanang ilang gi-expose sa social media, lahuay kay paminawon nga ang atong mga government officials hasta sa mga church officials makahatag og skandalos nga mga images, lifestyle. Ako dinhi badlungag yung ko ninyo kung magpatuyang nako
Ay background check lang ko ninyo kung nagtukod ba kog balay para sa akong kaugalingon. Kanang akong sakyanan diya, kanang Innova ni agi pag ginaglalis. Nga naman, di ko musugot nga palitan ko ana. Gusto ko atong multicab. Nawa na ba tong multicab? Niya kay gipugos man gyud ko nila, ako nang giagwanta. Bitaw. Pero usa na lang sa akong gikuan karon, usa na lang akong gitinuod, way makapugos na ko ani. Dili ko maghimog balay nga ako. Wa sad koy akong gitawag og mga kanang insurances nga para sa akong kaugalingon. Awa na aron og kuwaon ako sa Ginoo, mutikos-kos ra ko des daplin. Gihurot ko naghatag ang tanan na akong nadawat. Adin hila aning parokya ha, sobra na 300 million ang nadawat nako dinhing kwarta inyo mga donations o mga kolekta. Ako may nagkontrol ana kay ako may parish priest. Pero ako nang gilit go, no? Ako nang gihatag balik natong tanan. Apil sa noong ko. Kakaon man gyud ko diha, di man gyud ko magutman. Mao nay saktong igo-igo. Di magutman ang pari oy. Di magutman ang mga public servants nato. Di gina magutman labi nag mga lagad og maayo. So sobra kayong ipanghatag, ako nalay mo balibad. Bisan ka nang ato mga government officials, asa makakakitag kapitan nga magutman, kapitan sa barangay nga magutman kun mga lagad siya dias iyang mga katagi barangay. Daghang kay mon kaon ay sa magsip-sip sa ko diri, ako sa ning tarungo ni diring karsada, ay diri kaon diri pakanon oy, di magutman. Labi na gyud ang mayor, yung mayor ako sa ning limpyuhang kanal ha. Oy mayor diri kaon ay dili manglimpyo sa kus kanal kay ni clog up ni. Sos tabangan ka sa imong constituents oy. Labaw na gyud nga tong gobernador, moingon ako sa ni dinhing ikuan ha, ako sa ning ipasiminto dinhi, ako'y manage aning bakho. Ay ayaw diha go, diri go. Ang mga tao mo imukuan oy. Bisag pari gani, mingon dayon ikana inig pangaon, mulinya dayon ang pari. Kanang kaunan ba? Unsa may buhaton sa mga host, ug mulinya ang pari, mulinya ang obispo, bunluton. Pwede ay linya dito, tunay lamisa. Edama nakaglamisa. Nako edi lang ko dito. Nya kanang wa gyud mutagad nako, lipay kay ko ana. Wa gyud mutagad ba, way mo ingon nga gubot ang mga tao, labi na kanang mga barumbado kay mga naong ditso mo naghamag dito. Kaon dayon, ako lipay kay ko ana, adto ko mulingkod sa daplin. Ari lang ko diri, human lang kaon, una lang ko mosunod kay murag busog-busog pumasag ko. Samtang naglingkod ko, mukalitig abot ang mga plato, ang litson mo dool, ang manok mo dool, ang prutas mo dool, ang soup. Unsa papadir. Nako, ay mulinya ako dito. Ay kuhaan ka na mo. Ya, dito, tanaw na ko, galinya, gagobot, iwakli gani. Awa sa budaki, para ni spari. Atong litson, para ni spari. Anak sa tong pari din na. Tora din pari, galingkod. Ano nag-iskandalo na hinoon? Pero maunay kamatuoran, kitang mga public servants, don't worry, God will provide more than what we need. Ayaw nagpangurakot, ayaw na pagsigigtipon anang puntil, ayaw sigig pangawat, pangilad anang mga tao, aron lang ta makakwarta. God will provide. Mura man kong na-emosyonal, sige na manindog na ta. Mga igsoon, ang Dios Amahan nagdapit kanato nga mahimot ang tigsangyaw sa maing balita o tigpapahawa sa mga dautan. Busa muingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Nga ang simbahan padayong mutawag ug magpadalag mga misyonero aron pagwali sa maayong balita ngadto sa tanang karasuran ug sa tanang dapit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga Kristohanon mangako nga musangyaw sa pulong sa Dios ngadto sa mga wala mutuo ug sa dili maabi-abihong mga dapit. Magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, kaluoy kami. Nga daghang mga tao ang madani sa Kristohanong pagtuo, pinaagi sa atong matinud-anong pagsaksi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga ang mga masakiton, ug sila nga nabugatan sa mga palasanon sa kinabuhi, makakita sa espesyal nga gugma ug pag-atiman sa Dios kanila, pinaagi sa maaghop nga pagtagad sa ilang mga kabanayan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga ang mga nangamatay diha ni Kristo, makatagamtam sa tunhayng kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Ginoong Dios, gipili mo kami aron pagsunod ni Kristo o pagsangyaw sa imong ebanghelyo ngadto sa tanan katawhan. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako kini makapahimuot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasing. Nawata kining akong gihalad, Ginoo, mga bunga abot sa yutang imong patikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasing. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa imong ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuo ug paghigugma, himua nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo, nga pasalamat ni Jesucristo imong anak, nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit
nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
ang kalanunamo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawag kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend.
taught me what is right of all my friends. You're really different. You shape my heart to love as you have loved. Love bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami, pinaagi ni ining Eucharistia. Padayuna ang pagtabang kanamo, pinaagi sa imong gugma. Himua nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Dios nong gahom. Nya mulihok rani kun mahigugma gitas kakabos dili sa kadato. Salamat sa nahigugmas ilang kakabos og nipaambit ngan hinato sa ilang mga grasya pinaagi pagpamalit og mga slots. Ang atong update sa atong mga slots, ang SBF DAG para sa atong kumbento niabot ng atong halin og 39,363. Napay 20,637 na slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Nya doon na sad ni 16 slot challenge nga tag 8,000 pesos per challenge. Niabot na sa 242 ang atong nadawat na 16 slot challenge. Ang ato sang CTUMM para nanis atong ipangpanghatag nga bugas karong mga sunod semana sugod na unta ta niya og pagpanukod og mga balay sa mga pobre nato mga kaigsuonan karong sugod sa buwan sa Nobyembre. Ang atong halin niabot nag 11,574 ka slots na apay 58,426 slots nga available tag 100 pesos per slot ra ni siya. Nga doon na sad ni 61 slot challenge nga tag 6,100 pesos per challenge. Nakadawat na sa tag 56 ka 61 slot challenge. So atong pakpakan ang namalit natong mga slots. Salamat kaayo. Padayon na lang gini para sa kaayuhan sa atong simbahan. Ayaw, ang kanang inyong gipamutang sa inyong mga puntil, habwaan na kay makadaot ng pagsigig tigom o kwarta. Sige, nanindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.